Anong si pangapura ka? Hi guys. Magluto ta gulay. Luto ta gulay guys. Gulay nga maka high blood. Char lang. Mato pa ni Papa magsige gulay high blood daw siya. So kay magsige pa ta gulay high blood kita ni guys. Kuha na ka klase batong, petsay, talbos ng kamote at saka alugbati. Maka high blood jud. Ato na siyang adobohon guys. Naluto na among gulay. Among kanin. Masarap ang kanin. Mau. Kain ka, kain. Mahal mga madam people. Mahal tanya tanan guys. Mahal ta. Ano gisod-gisod man ko nga nam da istan ba? Mahal. Mahal ta guys. Kain ta sa kuan. Kanon sa manok. Sa manok. Sud ang taganon sa kanding. Kanon. Tamis-tamis siya kay bago man siyang galing. Bago na siyang galing guys. Kaya kung diya sa merkado, ano man good? Buko na. Ito na garang part niya sa merkado. Bagay manok. Bahog sa manok. Kay ang bagong galing. Ang bagong galing na kanin bugas bago gina sa galing. Yung daan-daan gina siya. Sa dumduman na dito sa bukid din sa Unagaw. Doon dito sa Bintarlos ba? Ano kailangan ito? Sa Kabuan lagi? Ay. Una rin ito ko sa kasipsyon. Naglayas ko rin eh. Sa sayan. Doon ka kadugangan. Ano naman kinaon? Ito. Bukas. Kilo. Marami. Marami kinani ng bugas. Gatan. Gatan. Ang buwad yun. Buwad. Subak sa gano'n. Nalabi po kayang bahawan eh. Yan dugot-dugot bitaw. Nangka. Huwag nangka mo niya. Sabi. Huwag nangka rin. Awa na masilog nito ni. Okay. Tawagan ng tata. Nabi ang kadala ng baho mo. O tanong na natin. Luton. Lokton pagid na. Okay, kung may kilami kila na. Uy. May ganyan nangka. Wanotan. Gawa ni sa humba. Lagi iro yun. Dito sa magwangso na. Sa kasipsyon ta. Balinsya. Bukit sa Balinsya. Mga gini kung ano ito may nagsibak. Kaya mula gini Kubla kong silikon. mula gini kaparas na sa una sa panahon na ulit tao pa ta. Kaya kita kaparas. Dito panayas. Ito nag-standby sa kuwan. Asan ba itang konsepsyon ko? Dini kaagi sa laligan. Daligan. Tuntungan. Ligan na yun. Ayaw din pa bukit komisyon. Ay, iligan. Daligan. Balinsya. Ganoon. Bukid ng Valencia na ya. Ay, ito. Tumi. Ang adawan sa una. Kuan pa. 70 pesos. Nagdaw ka. Kita pa ako Pag-abuno. Abuno mais. Tag-70 si Kuan. Tag 15 pesos ang tudling. Kung tinudling ka, 15 pesos. Pero taas ito, Blade. Nah, taas kayo. Hindi siguro ito na palayo. Ay, mamatag ito katag 5 hektarya mo walang pugsan. Pagkaman mo magpuga. Ito.
Sa bagapon. Langka. Kanang tagiya na mga butang tagiya. Kuan na yun, nakulak, lako. Kisa ka nga tinir. Katong mga pila ka karton, ibutang to, itag sa tuwag dito sa kaniner. O dito, kasi kaniner ng kaos, kapatsil. Inom, o dito, kapatsil. Kulitoy. Kuya. Hindi, kaniguan na ito na, murag pulos. Taas ng bagan bato. Dito sa tunaan, bangabo. Sus. Kaniguan. Pag kaniguan lang ito, sakay ka dito sa kawa, pag tunganin mo. Ay, tibon. Una sa desisyon. Hindi nga pa nagkasinso na, karang bibon mo desisyon. Lugar. Lugar na asawa niya ang asawa na ako si Cardo. Kapit tayo gusto na impas. Kaya. Birahan ko. Agtabangan ko sa nitibo ba. Kay akong dagway. Pas sa dagway itong mutmut. Napas na ko. Pas na ko sura. Pas na ko forma daw. Nanay sala. Dito sa saan ito. Agay. Nagali kay Gambakang Ricardo. Ikakos ko. Anak-anak sa sandang ko. Ako diribo. Cardo. Itong Cardo na Ay, Cardo. an-an. Yang Yang bana taon na. mga natibo na to. Puro. Mga barkada, may ko sila. Mga tibuwa. Dito. Nalakan lang ka. Bagat ako na paingon. Uban to sila. Narabaso na rin, Chardo? Ado lang mga natibo gaw. Pulayan lang ito istalgaw. Oh. Food trip. Gara ila. Ang mga nitibo mong gaw. Nyangga na tagal-agat. Na, ilas tayo dito. Kanina pala, di kita pa niyo ito. Hindi, dala sa mga, usay dalaon nila. Dito, lungag dito. Kaon na gila mo, ito trabaho ito sa mga tambay ng natibo. Umayos din ang mga magin niyo. Kami disko kami dito sa bukid pag sa bukid pag sa siyam, bukid naman sa siyam. Bukid pag kita mag-disko sa una. Nang gigamit na radyo Abigon. Abigon. Ito pas mama na radyo na playot ang likod. Legod. Oh. Gatere. Di ba tiri Abigon? Huwat lang sa kanang Speaker. huwat lang sa kanang kon sa Valencia na may radyo sa Valencia. Oh. Kanang na Nakadungog mo mga nitibo. pag dito ron man sa unan Abigon dayon kanang kuan dayon kanang muron Oh. muron Abigon ug muron dayon ang badge galing niya sa baili man linya na gabalak tong ilo na rusas may kayo balak daw anong uwi mikrofon balak gusto nga Balik oh nang ulog ka sa piso sayo ka badge sayo ka ba nakatry ko na sa una. baili Baile diri sa Medina Bukid. na Pero sound system na. pero ako sa gara ka ba ito mga tibo Natibo. dito ligo dito mi ay bay bay Hmm. bay mas dito no Sabi ko na magyiplaka sa una sa all. bukid man kayo may kuryente isa may madali speaker na to na pa ba yung mga uso speaker katong ba yung Abigo na itong halos inuutak kayo kung hinay na matire kung dili imong buwarang matire debili di Manang kusog na. namo 5 sayo mo tanan Tuloy na. tagkuan man tag pwede man ka magulog sa sabos Katong puti. oh di centavos pwede ka 10 centavos? oh puti Asa mo itong mga kwartaha karon da? nagapon ko na bangko Ha? bangko Nasigong bang ko da? Basta nila itong gisunog. Ano ba ito? Gitunaw pag metro. kuan lagi nang dilo na rusos lagi may kay bubalak ay layo kaya na mo gikan siguro sa konsepsyon dahilig Na! dahilig layo Hindi kayo makuha. oh mga 5 kilometro laya na mo ato lang dito pero dahil na dito dahil kay di sila ingon na gunay yung merang medyo na agibikil na kasabot na dayon Hindi ka muna yung sabuton nila may isunok ya sundang tagas kayo. sundang kanya ay bay lagi sundang abay tayo calling nga kanya nga Pero kabantay ka niya. Kaniya sa kan? Di mo kabusog ka na? hmm Kaniya kanon? Tu kay kabusog.
Dugay yun. Labi bisa kan on. Oh, hindi ka busog. Hindi ito mo ako nabantay sa bukid ng zona nga. Sus, sus sa kabuan lagi. Ita. Kuling nga blang danganan ko na kay dukot man. Lagi Na, dami kay dukot na niya Bugas. bugas. Kasi, katupit ang kumain na sa na din na isuon ni awi. Na, badzi din agan ni. Oh. Ano ba siya? Yun na. Iya, gusto man niya. Okay naman ako. Ay, gusto mo niya. Ay, dito mungkin sa wato na balin siya. Barkara na muna. Michael Billiard. Wag mi kwarta ang billiard to para makapalit ng sa tuba. Ay, kanang dula po. Cool. May billiard. Pero yung tibo to. Hmm? Yung tibo. Ito po. Ito siya. Pero, stop na siya ba? Tapos sa kagayan. Yung sa ligas si Juan, kuya ni mo. Ya. Kuha na sila ka ng mga iba din na ba? Ang katukanto ito, sa dua dito ang katukanto, dama. Oh, mo ina sa yung Ang anak. dama. Katukanto. Ito mga sungka. Naya siya ba sungka? Ano sungka? Naya po. Pero ang kasagaran dama git. Mga dugay nga mo di tanaw. Tanaw ni mo di isa lagi kasi pet sa mo vlog Mak, kuno na yun. Urok ng bato. Grabe ini mo dua mga tawa na yun. Mana ko guys. Kawan. Kumana kong pamahaw guys, pero wala man ko nakapangapi. So mga pita. Samlo man. Anong si pangapura ka? Saging, nagagiyati saging. Kung sa man na si Nestor niya dito, kaya aguli ko si Nestor, Oh, lim to sila. ipadala ang kuan, Pagdanan. hagdanan. Oh. Kay lansang man to dito. Mapahuman dali dito ang hagdanan. Kaya wala may lain hagdanan dito, anak. Kayo to ba? Giday tawran na ni Alan og kuan division ang mga plywood nga iyang gi kuan gipang taod na niya. Taod na ate California ang mga plywood nga imong gi papalit. Tabangan nila ni Richard. Gidivision na ang kwarto. Ang kwarto lang sa nga isa mo kuan tauran. Ikimuha na niya na og sira sa pertahan. Daghang kayong salamat, Chard, sa imong pagtabang ni Alan. Iyan. Dili na tugnaw ang sulod kay na diving na kuan na nabutangan na siya division. Hi guys, good morning.
So si Alan karon ay magtambak sa yuta sa kwarto. Kay basin iyaning ambot lang siyang plano ani. Yan ang gikariton guys ang yuta. Tura yung kariton. Pero kitang bakunon dani man. Yan na ang ipatag ni Alan guys. Yan. Ako di ko makatabang kay perti kasakit gid sa akong puson. Kung ako'y bisita, di ko pa kalihok-lihok. Kay kinukumurang ko sa kalipong na nagbakod. Lupig pa man ako'y nanganak. Kalipong ko bakod guys. Kusog kaya akong kuan. Ako lang tig video niya. Ayaw man siya pagpuyo lang diha. Kay nang luspad ka na. Mura ko nang luspad ko karon. Sakit ko kay kung puson guys. Hinog ko. Siya nga nagkalingaw na lang na siya kuan. Sayawan lang niya kay nagpa-sounds man na siya. Sayawan na niya yung trabaho guys. Iya pa piko, iya pa pala, iya pa kandos. Ako makatabang niya kay pwede ka sakit sa akong puson man. Sila na lagay ng laba dito la mama. Dana sila nagbangbang sa yuta guys. Tapos pakintang buko nun ani oh. Ayan guys, gibantok na ni Alan na ang yuta kay iya pa na ng dugangan o tambak. May nang bantok siya guys kaya dili mo siya mahupla. Iya pa nang bantok-bantokon. Daghan pa yuta na magamit guys. Manang mabantok na kay siya na siya i-flooring kaya ron dili siya makuan, dili mangliki. Iya mo nang halinganan, maghaling siya din sa sulod kung maggabi na kay lamok. Yang gitsa to pa yung gawas. Pagkaman nila na iya pa ng dugangan o tambak kaya aron mabantok gid siya maayo. Iya kaskas iya sayaw. Bantok na siya guys.